Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw ko natong tanan no. Adlaw dahil Martes, October 22 tuig 24. O karon dahil no, mag-upload ta og kini ang akong suliran nga ang sender si Herni. Punto legal ang iyang suliran mga ka-DJ, mga ka-listeners. Nahawata lang niyo ha ang sumpay sa atong drama nga isa niya sa gugma kay ako lang siya i-upload ang sumpay. O di ta maglangan ato ng sugdan ang kini ang akong suliran nga ang sender si Herni. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga pinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tagwala ko sa pangan nga Herni, 29 anyos, single, nagtrabaho. Itago na lasab ang akong address diri sa habagatang bahin sa probinsya sa Subo. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kong gipatukod nga bay, nga wa human na og trabaho sa nagpakyaw niini. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga paghitabo. Ma, murag igo-igo naman ning akong natigom para itukod na ko og bahay, ma. Magpatukod na ka ko man, no? Oh, ikaw. Kaya namang kaani mo. Kaya simple ko na bahay, ma. Ang importante nga may makita ko nga akong hinaguan ba. Okay kaayo na. Maayos sad na. Aron kung maminyo ka na, may bahay ka nandaan. Minyo ba, ma, oy? Ganahan lang gid ko nga may kaugalingon akong bahay. Bisan okay ra ninyo nga ani ko po yung uban ninyo. Gusto na ko nga lagi ko kaugalingon. Kaya lagi, wa pa ko maminyo. Apan lahi man gina nga doon natay matawag nga ato agad ma. Aron way masulti nga ako maigsuon ako ba? Nala sige, good. Pagtukod na og imong bahay. Kinsa ba kaya akong papandayon man, no? Ay, ngano mangita pa man kaglayo. Nasman doong ato silingan, kamao na mo panday. Mao ba, ma? Daghan na nagipakyaw na nakapanday na nagdaghang mga bahay. Maayo ba ang pakyaw ka sa inadlaw, ma? Oh, kung gusto gyud kang madali og human ng imong tukuron nga bahay, ipapakyaw na. Kay kun imo nang inadlawon na dugay-dugayon po nagtrabaho sa mga panday. Sige ma. Sabuton ko diya sinoy Mario. Oh, way problema na, dong Herni. Ako'y pakyaog trabaho anang tukuron ni mong bay.
Unya mga pila kay pakyaw ni mo noy. Ingon ani na lang. Dili ko mubungat kun pila. Ang ako lang nga, kung pila ang imong magasto sa materyales, katunga o 50% sa kantidad sa imong materyales do. Mao ang akong pakyaw sa pagtrabaho sa imong bahay. Ingon ana din anoy. Ay, oo, para dili ka malkansi ba? Kay kung inadlawon man ni Mugod, labaw pa unya sa 50% ang imong gasto. Mao ba din eh? Mahal na kayong panday rondong oy. Maong mas makasave gyud ka kung imo nang ipapakyaw sa pagpatrabaho ang imong bahay. Dali na mahuman. Kay daghan man kong tao. Mga pila ka kabuhan ang imong estimate sa pagtrabaho sa kumbay noy. Buwan ba dong oy? Ware buwan na oy. Human na ng baya. Uy, mao ba noy? Ganahan ko anada. Sige nay. Ikaw nga akong kaon nga panday sa bay nga ako tukoron. Aya unsa man kining maghimo patag kasabutan noy? May pirmahan pa ba ta? Ay naunsa man ning bata. Mura man og dili silingan. Dili na nakinahanglanon pa oy. Basta ka ako na'y bahala sa imong bahay. Oy! Rene! Tuog na, oy. Trabaho paghapon ng imong giatubang ang gabi naman. Naglista ko sa mga materialis nga ako napalit o nagasto ma. Kay mao ba yan ibasihan namo ni Noy Mario kung pila ang iyang pakyaw sa pagpanday sa kumbay. 50% sa akong magasto sa materialis, mao ang pakyaw ko ni Noy Mario. Excited na ko nga mahuman ang akong bahay o mapuy-an na. Kay wala man ko magkaproblema sa kung igasto kay nakatigo man ko sa akong pagpanarbaho. Simple ra gud nga bahay sa probinsya. Og sa akong kwenta-kwenta, miabot ang akong nagasto sa materialis og mga 104,000 kapin. Mao nga nag-andam na kong daan sa bayad sa panday nga mga 52,000. Kay 50% man kuno sa materialis ang mamahimong pakyaw sa ilang pagtrabaho sa kumbay. Wa kay ko ka-monitor sa pagpanday sa kumbay. Kay nagtrabaho manggod ko. Ug unya, Rene, ano sa ganitong saad ni Mario nga humanon niya pagtrabaho ang imong bay? kuan ma. Ito matumpit sa 18 sa miaging buwan ang pagsugod niya og panday sa kumbay. O kuan kinang bana-bana niya, pitsa G sa pagkasunod buwan o karong buwan na mahuman. Subaya ko nun na, be. Kay didto ko. Murag, gamay pa man ang ilang na trabaho. Unsa ma? Wa pa man gani to'y flooring. Maong subaya na didto, Erne. Ngano man Noy? Duga may nahuman ang akong bahay. Unya nahatag ko na ba ninyo sa hinahinay matag simana ang inyong pagpakyaw ini? Wa pa gan ini flooring. Wa man labot ang flooring sa atong sabot, Erne. Ha? Ngano wa man Noy? Nga pakyaw man ang atong sabot hangtod nga mahuman ang akong bahay. Uy, di na mao atong sabot, oy. Ang pagpabarog lang ning imong bahay o pagporma. Ang flooring, wa na nailabot. Mangita sa kag expert sa flooring, ana. Unsa? Bahala ka Noy. Di man na may atong sabot. Ang tibok man nga pagkahuman sa akong bahay. Uy, di na madadong, oy. Wa na'y apel kay dili man materialis ng yuta. Maong ipatrabaho pa na nimo sa lain. Unsa? Og kanang damba nga ni nga among gitaod. Bayaran gyud nimo ana sa pagtaod. Kung pila ang nabayad nimo sa pagpagabas nimo matag-usa ana, mao sad ang ibayad nimo matag-usa nga mataod namo. Unsa? Nagulpi kong nagtanaw sa kong bahay nga wa pa di mahuman ma. Wa pa kaning mataod ang iniduro sa CR kay lagi way labot sa sabot. Yabot na ang additional nga materialis apan dili mataod kay wa na ko'y panday. Dismayado pa kaya ko sa resulta sa pagkapanday. Ang file sa halublock hait kayo kay
Wa siguro iskripi sa palita maong hait kayo ang bumbong. Napay ubang file sa halublak. Biburot. Ug ang mga haligi. Wa magtupong ang sinumpayan. Nahiwi ni. Usaom nila kung baya ma. Ang among panagsabot sa among silingan nga panday, verbal lang. Kay wa man ko magdahom nga moabot may ani nga punto. Nga bati ang akong experience sa mismong silingan ra unta namo nga panday. Wa na gid niya balika ang akong bahay kay may lain na sab siyang bahay nga gitrabaho. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Ang among sabot sa silingan namong panday nga pakyaw ang iyang pagtrabaho sa akong bahay. Apan wa man kunoy labot ang flooring. Unsa pa gid ang balaod ni ining pakyaw? Ikaduhang pangutana. Ang among lungsod dili first class nga municipality sa Cebu. Pero 50% sa presyo sa akong materyales ang gipangayo nga presyo sa pagpakyaw. Makatarunganon ba kining gipangayo niya? Ikatulong pangutana. Ang kwintada nako sa materyales 104,000 kapin. Ug ang nakuha na sa panday 52,000 sa ilang pagpakyaw. Makaparifan ba ko sa panday kay wa man mahuman sa target date ang akong bahay ug gibiyaan man niya ug mitrabaho siya og laing bahay. Ikaupat nga pangutana. Naabot na ang mga additional na materyales ug nanga-damage na ang uban niini kay wa lagi mataod kay wa na ko'y panday. Makareklamo ba ko sa panday ini? Ikalima o katapusan. Dili maayo ang pagkapanday sa akong bahay. Hiwi. Hiwi ang sinumpayan sa ligi o hait pa ang mga hollow blocks. Asa man kumureklamo ni ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Herni. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Today, sama sa mga niaging adlaw, akong tingog. May untagwa pa muna pulan sa akong tingog guys, kay ako rag yung tingog solo inyong mapaminaw karong adlaw. Ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical na tong mga pangutanag problema, tubagon niya na ni Dr. Obra og mobalik na tugikan pod sa iyahang larga. Mao na guys, padayon lang yon. Mabalik to si Dr. Obra ay kabalaka, di man ko katubag sa inyong mga medical. Juris doktor ko, no? Akong gitun-an, abogas siya. Mao na ipadangin niyo hang suwat sa suliran_462@yahoo.com or sa ato ang Facebook account. Kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Meanwhile, punto legal. Takarong adlaw, letter sender taga Province of Cebu. Province of Cebu, the #1 province in the country. All thanks to Governor Gwendolyn Garcia. Tago na to sa pangalang Hernie ang ato ang letter sender. Og, iyahang pangutana kay naamang gud ni siya gipatukod nga balay pero wa na human og trabaho sa katong ni Pacquiao. Usahay magpalabad-labad gud ning uning mga kontraktor. Magsigig ingon nga sila'y mo trabaho, tando niya dayto di tiwason or di kayang tiwason. So man yang unang pangutana. Ang ilahang sabot sa silingan nilang panday nga Pacquiao ang ilahang pagtrabaho sa balay. Apan wa man kunoy labot ang flooring. Unsa ba gyud di ay ang balaod anang Pacquiao? Ang Pacquiao, umingong kag Pacquiao nga for the entire depende kung unsa inyong gisabutan nga trabaho, mao ni regardless of unsa kadugaya, mahuman ang kanang imong gipatrabaho, flooring ba, woodwork ba, carpentry ba, roofing ba, painting ba, depende no, piping ba, depende kung unsa kadugaya ang imong dili walay depende regardless ug unsa kadugaya basta kay mo ni imuhang bayad. Muna mingon sila mas sayon kung Pacquiao kay dalion magtiwas. Kay mas makatipid man ka sa bayranan sa labor kung Pacquiao ang kanang pagtrabaho kaysa kung maginadlaw ka ay dugay-dugayon kay dugay mahuman
man, mas daghag inadlaw nga bayranan, no? So mani pasabot sa pakyaw. But again, depende kung unsay inyong sabot, kung unsay apil nga trabaho unon sa kanang pakyaw. Kung wa man ko kabaw unsay inyong sabot, ang tibuok balay ba, tanan ba, or ang pagbuhos lang, unsa ba, no? Ikaduhang pangutana, ang ilahang lungsod dili first class nga municipality sa Cebu asa kanisa, pero 50% sa presyo sa akong materyales ang gipangayo nga presyo sa pagpakyaw. Makatarunganon ba ning gipangayo? 50% sa presyo sa materyales ang gipangayo nga presyo sa pakyaw. Depende gyud na sa inyong sabot, kay mangutana man gud ta usually ang kanang inadlaw minimum wage gud na, usahay 500 per day, ang uban 450, usahay 400, nya kung foreman mas mahal, kung mason mas mahal, kung tigpanday lang mo ni rate, ana ba? Unya, ang uban pod kung pakyaw magdepende pod sa cost, no, sa tibuok trabahoon, so cost of the work, depende gyud na. Kung kag makatinungan, depende na sa inyo hanggi ka sabutan actually, no? So wa man sa kukibaw asa dapitan na nga municipality, pero di man na mo matter og asa, kay ang inyong sabot man ang mo matter ani. Ikatulong pangutana, ang kwintada nako sa materyales 104,000 kapin ug nakuha na sa panday ang 52,000 sa ilang pakyaw. Makaparefund ba ko sa panday kay wala man mahuman sa target date sa ako ang balay ug gibiyaan man niya og trabaho kay nagtrabaho siya og laing balay. Pwede gyud ka, no? I really hope nga whether pakyaw, whether silingan nimo, as in any kontrata sa pirme na kung ginaingon og tambag ninyo guys, dokumento, papilis, resibo to protect you. Bahalag 2,000 or 52,000 ang inyong gikasabutan in town. Lahi ra gyud og magpinirmahay mo sa inyong kasabutan. Ako di ko katubag og makiangayon ba ang 52 which is 50% kay wa man ko kibaw og unsay labot sa inyong pakyaw. Imo bang materyales, labor lang ning ilaha, no? Muna imo sa pasabot sa trabaho. Or apil na ang materyales, sila mo palit, mauni ang gasto, hasta pod ang bayranan sa mga trabahante, mauna na, dala na siya ana. Magdepende man sa inyong sabot niya, wa man ko kaayo, wa man ko kabaw gyud kung unsa inyong kasabutan ana, no? So klaruha lang sa, if not kay silingan man na ninyo, ipatawag na lang na sa barangay captain. Okay, ikaupat yung pangutana, naabot na ang mga additional niyang materyales og nga damage na ang uban niini kay wa lagi mataod, kay wala na siya'y panday. Makareklamo ba ko sa panday ini? Anang iyahang problema? Yes, like I said, pwede ka kapaningil and hopefully na kay dokumento to protect yourself para na kay basihan sa imuhang pagreklamo. Na ipatawag lang sa barangay para mahusay mo yung makasilingan nimo. Ikalima, ug katapusang pangutana, dili maayo ang pagkapanday sa akong balay. Like, hiwi, libat tingali ning imuhang panday. Hiwi ang sinumpayan sa haligi. Og hait pa ang mga hollow blocks. Asa man kumureklamo ini? Una sa tanan, balay maninimo, nganong imo man nga tugutan nga wa nimo susiha og tarong nga kinsay mo trabaho aning imuhang balay. Kaning maingong kag panday kailakan nga kasuhito na kasiyahang trabaho, usa nimo siya gikuha, no? Nakakita na kasiyahang tinrabahuan, may bag-agi, di ba hiwi? Wa ba nahiko ang lansang, no? Substandard ba or maayo bag materyales? Kay kaning mga ingon ani, these are very crucial and these are very important nga mga matters nga dili nato pwedeng ipasagad, labi na kung balay ang gihisgutan. Matugog ka diha kada adlaw, mo pauli ka dinha at the end of a very busy, tiring kapoy nga day. Makita nimo ang prutas sa imuhang kahago, mupahuway ka, inighangad nimo kisami, hiwi, huy, unsa naman lang ni, or iniguan, gato, na unsaon, kay wa natarog lansang, no? Wa natarog bulkasil, unsaon man na, unya, kay wa na to na gisusi og tarong, kay usahay na, puyo bang panday nga magpapanday-panday lang, pero kana ra ding pangaayo-ayo, dili gyud na sila tarong na kontraktor, no? So ato gyud nang susihon og tarong. Now, well, naaman na, no, nga substandard mo na lagi, naka-importante nga na'y kontrata. Kay kung naamoy kontrata, pwede man na nimong i-appeal dito nga di ka mo final payment hangtod dili ka satisfied sa trabaho. Meaning to say, kung pananglitan na humana sila, so imo sang inspeksyonon ug naabay ayuhonon kay hiwi, rough, naghibat ang tiles, nagburot, ana ba? Ayuhon sa ana nila, usa nimo sila i-final payment. Appeal man na siya sa kanang mga ingon-an nga kontrata mo nang maingon jud ko importante kaayo na. Sige lang, but pada like I said, pwede man na nimong ireklamo, patawag lang sa nas barangay kay silingan man
nimo ug naman gani kay kontrata, pwede gyud ta mo kiha dito sa korte in the event nga di gyud mo mahusay. Ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.